Ano nahilak man ka? Doon ka na kung papayaw, kapalit ng tambal. Ang mata niya, ako na nagsamang-samang pamilya yan. Pagkapalit na dyan kung bugas kung sudan, tambal po di papa. Kana. Lang. Am kagikan. Paningkig ko ang ubodya sa tugahan. Para akong ibaligya, sobra may sa gahapon yaw, nabili ka mama. Ay, sobra naghapon nabilin sa mong mama. Ikaw magbaligya na. Oh yeah. Ali, sabi, dali. Layo-layo pa na mo gikwaan. Oh yeah. Layo pa. Hama day mo kuan, mama karon. Sa balaya, naglaba. Naglaba imong mama. Imong papa. Nasakit man to ya. Unsa may sakit sa imong papa? Sige sa rubuyan. Ha? Isiya katugiya. Dili siya katog. Unsa man na sakit? Yan, ito kabaliya. Wala ka kabalo. Nag-eskwela pa ka? Oh yeah. Unsa na may grade nimo? And for, Grade 4? Ano nahilak man ka? doon ka na kung papayaw, kapalit ng tambal. Maluoy ka sa imong papa kay walay kapalit og tambal. Sus, dugay-dugay na nasakit imong papa nga dili katog. Oh yeah. Tila na mo. Walang siya iya para kapag katabang sa mo iya. Ha? Katabang sa mo para na may baon. Imong papa na unsa? May trabaho na lang siya para na may baon. Nagtrabaho imong papa bisag na sakit. Para na lang may baon. Nya nganong niabsin mga karon? Palit niya na alin ni, palit niya na kung bugas ang sudan. Tagpila ra may halin ana? Hindi siya. Tagjis? Ang isa ka buok 50 ang halin ana ipalit nimo bugas ug sudan. Oh yeah. Sus taon pod. Pila nag-edad nimo? 10. 10 imong edad. Mayo no ka nakauna kasi mong papa nga mutabang no si mong mama. Oh yeah. Mamaya magbalik yan ako ni para kung nadawalin palitin na kung bugas ang sudan. Nya maigo ng 50 pesos palit og bugas ug sudan. Tagpila man kilos bugas diri ron? Kaya wag ko kabalo. Pila man mo kabuk magsuon di ay? Upat. Mo? Ikapila man ka? Upat. Ika-upat ka? Ikaw kinamanghuran? Haman imo maigsuon ron? Dito sa balay nangaping. Nanaping? Naglahi-lahi mong trabaho? Imong igsuon uban nagtaping? Kanang sa rubber? Mao. Nya ikaw nagkuha og pugahan. Kay ibaligya dito. Para ipalit og bugas. Unya ang katong sa imong igsuon para asa man to ilang income? Mahalin tayo, ipalit po niya. Bugas po. Ipalit po og bugas. Kabutang saan imong pugahan? Sige. Gustahan ko ay. Sige, ani na lang. Ako na lang mo palit, ana. Pilay baligyan ni mo na, tagjis ang isa. Mo para makapalit ka og kuan, bugas. Sige, okay. Pangyo ako, ana, bi. 40. Okay ra sa mo, 40. Nakay sinsilyo, ani? Wala ba iya? Wala kay sinsilyo? Ay, mo na lang na para makapalit kag bugas. Ayun na lang iya. Ngano man? Hindi dawata. Dawata ra. Wala mata niya. Palit. Wala kitabang sa mo iyang pamilya iya. Palit ng bugas ha, una pa oh. Uwad niya. Ipalit mo ning tambal sa imong papa oh. Kani. Ang mata niya. Dapat na nagkitabang sa mga pamilya iya. Pagkapalit na dyan kung bugas kung sudan. Tambal po di papa. Kana mo'y maayo ha. Ipadayon imo ka pagkamayo nga bata ha. Ha? O sige. Lakaw na lang dayon uli na sa inyo ha para makapalit kag bugas ug tambal sa papa. Wala mata niya. Kana. Kanya ang kanang pugahan, dadan na lang na. Ha? Unsa man ang pugahan? Gulayon? Gulayon ha. Sige. Lakaw na lang.